So karon napatay 5 minutos at timano na to ning inyong mga text diri ha. Walay kausaban ba ya? Sukad sa to paraguban mag 13 kay wa ko masayop 13 ka tuig na ko diretso diri. Straight wa ko mobaliglain nga sibianan. Kita ang unang naglingkod diri nga teleradio. Fred Amora started in 2011 dinhi sa Radyo Hagna. Karon teleradyo na ta, makita na kita sa television, madungog sa radyo ug mabati sa tibuok kalibutan pinaagi sa atong Facebook live streaming. Kini nga numero mao lang gihapon ang inyong gamiton. Walay paglubad. 0905-142-8720. Tanang pangutana. Tanang problema. Ahoy. Atong pag-asawan o pangitaan o kasulbaran. Okay. Malamig ang simoy ng hangin. Kayo sa. Kayo minawan niya. Kaya ako ni tagag pagtagad kay ijawat na makatuon ta ba? Sir Fred, ako nagtrabaho sa barko. Sa barko hari internasyonal. Matag na pulo ka bulan ko mukawas. Sakit sa ako balatian Sir Fred nga namatud-an gyud nako nga akong asawa na ay gikabuangan nga laing lalaki. Nya sao naman be? Ada pa. Unsay akong buhaton, Sir Fred? Stilan lisura pa ko tara. Ha? Okay, ngunani sa atong balaod mga higala. Aral ta sa legal nga basihanan. Kung kanang imong asawa, kasado ka mo. Kasal ka mo ba? Legal wife. Sa higayon nga mamatud-an o sa akto on the act nga nakighilawas sa usa ka laing lalaki. Natural ikaw ra dapat kay ikaw may bana. Unya tuwa. Kanang iring-iring nya maaktuhan nimo. Kabalaw ba mo mga higala sa balaod ng ingon? Kung maaktuhan nimo ang imong asawa na kighilawa sa laing lalaki, pwede na nimo patyon. Ha? O tinon? Patja! Adyaw dugadya! Ha? Pero akong tambag nimo, ayaw na lang po diapili mong asawa. Kay luoy pa ito asawa, basi po lagi ito ug basak pa na, naughang sapa. Nangitag tubig. Ayaw na lang iapil si beses. Kanang lalaki, tagud-tagud na. Pino-pino ha. Dili ka ba preso? Bisag kinsa nga huwis. Bisag kinsa abot pag Supreme Court. Dili ka mapreso mga higala. Nga naman, tungod kay kanang imong gibati, dala ka na sa kasakit, emosyon, sa nakita nimong sitwasyon, nga imong asawa, gipatungan og laing lalaki, tigbasa. Og na kay posel, pero kinahanglan posel lisensyado ha. Aya po ng posel nga way lisensya kay makasuhan. Ingat ka nun ay. Og na kay posel lisensyado, hod tao sa kamagasin. Kumusta ka? Tagod-tagura. Potli na og kanang laking walang hiya, lapastangan, nahibaw siyang minyo ng babae. Iya pag yung kanabag yung way konsensya, dapat na tagod-taguron. Pino-pinoon. Ikaw ba na ayaw kabalaka? Kay ang kagamahanan, ang hustisya, nakasabot sa imong kahimtang. Ha? Ngunit tubag ani? Kapoy na banggod og daghan tag istorya. Kapoy na. Moingon pasayloan na lang nya sunod.
Mo text na pod, Sir Fred, niyosob na pod. Ha? Tapusin ang lahat. Kanang imong asawa, di na gid mo madawat, di mapasaylo, basihanan ka na, grounds ka na, nga mabuwid o mabaliwala ang inyong kasal tungod kay kana dakong sala. Diba? So, kanang lalaki, muna kung giyon mo, ubo sa balao, duwa kay alay kadlogan, maaktuhan nimo, tagod-tagura, ha? Pino-pinuha, aron dili kapanaminan, aron dili mo dagan. Sige.